Dijin here. What's up again mga bishes? Welcome back. So, karon mga bisya, ako itudlo ninyo. Tudloan tamo kung saan pag-retrieve sa inyohang mga signal and satellite nga. Ano dito ang inyohang mga box number. So, kay kanimong kadalasan sa ako ang mga customers nga magpa-load og satellite og signal kay wala sila kahibaw kung unsa ang ilahang box number. So unsaon ako pag-load mao ni karon akong gibuhat kanang maglibog manggod tabang ano sila kahibaw just mio marinat. So karon igaman ako ni nga video para nila para makatunsad sila kay sometimes manggod ang provider nga maghatag ang CCA number ay ihatag ipakita na ko ninyo like ingon ani lang ang ilahang ihatag sa inyo. So wala mo kabaw bitaw o tataghibaw dili ni mao ang number ang naa diri nga nakabutang is kanira taong CCA number so pani is TBID. So ato siyang i-retrieve pinaagi sa ato ang pinaagi sa nakalimot na sa Google Study. So, pinaagi dahil sa ato ang cellphone. Ito siya. Sige, so karon akong i-share ninyo akong screen para makita ninyo kung sa atong i-type para ma-retrieve ang ato ang signal or satellite nga number. So, ang buhaton lang nato karon mo ato sa atong message. Ang atong sendan diay nga number is 5353. Tapos, ang atong i-type is signal space essay o katubitang makita ninyo nga CCA number nga gihatag sa inyo ha. Kadalasan din na makita nato sa mga kilid or likod sa mga cartoon. So actually mga besh, basin maglibog mo nga nung satellite atong i-retrieve pero signal atong gi-type. So si signal o si satellite mga managsuon ra na sila mao same ra sila kung unsaon pag-retrieve. So mao na ni ang ato ang i-send sa 5353. O karon na pa dyan ni tawag o my G unta masend pa ni so mga besh mao na ang reply niya. Nakita mo ani kanang 6367845 mao na ang account number or box number. Mao na yung gamiton ining magpa-load mo. So maura to na ato ra kasayo ng kadali. Hapit pa dili mahuman ka na ang tawag. Sige. So, para di ay makasenta sa 5353, kinahanglan na atay load nga 1 peso balance. Kinahanglan na atay 1 peso balance para makasend sa 5353. Unya, kinahanglan taong smart nga SIM or talk and text mo ay gamiton para sa pag-send sa 5353. Okay, so maura to. I hope nakasabot mo sa akong tutorial nga dinalian. Sige. Salamat ka. I hope. Bye-bye.